Drink responsibly. Empleyado ba ka nga nagkasakit o na-aksidente tungod sa trabaho? Hibalo ba ka nga nagawa sa SSS o GSIS benefits? Doon na pa kay dugang benepisyo nga himong madawat gikan sa Employees Compensation Commission. Sakto! Ang mga benepisyo nga mahimong madawat gikan sa ECC mao ang disability o medical benefits, cares allowance, rehabilitation services, death o funeral benefits. Para sa dugang kasayuran, bisitahe ang www.ecc.gov.ph. Hi! This is Ernest Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. Mahaba-haba na rin ang nalakbay ko in my fashion career. I dress beauty queens and known celebrities. Na-curious ako sa MX3, so I tried. 2 years ko na itong tinitake kasabay ng proper diet at regular workout. Para sa akin, ang MX3 is like my beautiful creations. Fit for a queen anywhere in the world. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Knock knock! Who's there? Ako maba! Ako maba. Who? Maba! Nanimahugang hit ang sanina, Summer Bomber. Enjoy tingin it na walay ang hit. Pagbago na karong summer, gamit og downy nga naay all day nga Computomot technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang who? Mabago! Pahumuta ang kinabuhi, ay nag-juicy. Inawi! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, ini na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyo nga lagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Berita. Sa kisag gihapon ang makauban nato sa technical side ang atong mga kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba o diri ni duol ni Danny kaniya atong teacher no atong amiga si kasamang radyoman Alma, okay, nga inyong madungog sa musunod ni nga tulumanon. Okay, maayong adlaw sa Ginoo o sa gihapon atong pasiunang patimbaya sa atong amahan o dinhi sa istasyon si kasamang radyoman Edgar Dugumo uban na sa tibok yun niyang staff no dinhi sa maong istasyon nga ato gihapon no nga mga amigo amiga, okay, amigo, amigang mga radyoman sa RMN Dipolog. Okay, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo, o akong pagyukbo, pagtahod kaninyo. Sa tanang nagtanaw karon no, nag-view sa live stream sa RMN Dipolog, okay, sa radio pod nga naminaw, direct yun AM, FM, maayong buntag kay maayong adlaw sa Ginoo akong pagyukbo kay ninyo nga tanan o atong ipahibaw no sa grupo ron sa Catholic Faith Defenders nga ato po ning ipahibalo sa atong programa sa grupo gyud sa Pikas Istasyon atong ipahibaw po diri nga karon ang atong pag-elect o new set of officers.
kay hinaot nga mo tambong mo, no? Okay, dili ta sa mahadlok mo puput o katungdanan. Bisa nang wala ta sweldohe. Okay. No? Diha pod maila, no? Ang atong pagpangalagad kung ikinahanglan ang ministry unya wala tay pundo ana. Maantiko ba ta mo sakripisyo? Diha mo mailapod, no? Nga mo alagad pigita, no? Ang pagpanalipod sa pagtuo sukad pa gyud sa sinugdan, part na gyud na sa kinabuhi sa atong simbahan. Hinoon dunay mga igsoon na to nga samukan ani kay kuan mo yun kining samok. Okay. Labi magdebate na og sungi nga mga issue. Pero dili po tingali sabton nato nga kung dunay mga dili maayo nga mga debate, dialogue, dili na lang yun nato ni himuon nga importante magyuning manalipod ta sa atong pagtuo. In fact, biblical ang pagpanalipod sa pagtuo. Kung wa ko malimot, uno Pedro, nag-ingon si San Pedro nga kinahanglan andam kita nga mutubag kung doon na may mangutana nato mahitungod sa atong paglaom o pagtuo. Pero na siya gisumpay, na siya murag a sort of suggestion o kana bang kung ato ning himuon ning mutubag ta, mo defend ta, inanglan ana ang kalumo og pagtahod. Doon na galing ko i-post sa Facebook nga nangayo ko sa Ginoo nga unta makatuon ko ana nga kana bang charitable o with love ta mo defend sa atong pagtuo. O I think ang atong mga pari dili masuko o ingon ta lang dili ganahan, dili sila imingon nga dili sila ganahan kung kini mabuhat nato. Kung doon na may mga pari nga mo discourage nato ni ini nga kausa, tugod po na tingali kay atong giadmitar nga dili ta perfecto mga CFD nga napag yun ni atong mga kinaiya nga lisod kayo nato pag-overcome. Yun nga atong pagkainiton, okay, nga dili ta masuko, o sa laktod, arrogante ta sa pagpanalipod sa pagtuo. Mao na nga di po nato mabasol ang pipila ka mga pari nato kung dili sila ganahan sa atong kausa sa panalipod sa pagtuo tungod lagi anang sige ra debate. Diba? Pero nagtuo ko kung atong matamdan ang rule gyud unsa ning Catholic faith apologetics, unsa gyud ang defending of the faith, no? Nagtuo ko nga 90% to 98, hindi manggali 100, nagtuo kong kahimut-an ta sa atong mga pare. Okay. Hinoon kinang mga dili maayo nga kaning balita and aman yung mga apan, no? Nga na-experience sa atong grupo. Nagtuo ko nga part ra na sa atong kinabuhi. Kung atong tanawon tibuok gyud ang history sa atong simbahan, inana man gyud pod, no? Mo nay natural, dili gyud hapsay o na manggali nga dili gyud punta, no? Nga mahitabo diha sa history sa atong simbahan para sa atong dark ages. Kaniya ato katupong mga bad popes, na may mga bad popes. Okay. Na ay mga apan. Kabahin gyud na sa life sa atong simbahan. O maugali na gipakamatyan sa atong Ginoo kanang mga apan. Okay. Niya paingon ta sa perfection. No? Paingon ta sa perfection. Ay di ta ma-discourage kung dili pa ta perfect. O tingali mo ingon mo nga dili man ta ma-perfect kay Dios ra may perfect. Tinuod na. Okay, pero nganong nagingon man ang Ginoo diya sa Mateo 5:48. Kung wa ko malimot sa teksto. Be thou perfect. Pag mahingpit ka mo, ingon nga ang inyong amahan sa langit perfecto. Anong nag-ingon man Ginoo na nga dili ta pwede maningkamot na mahimong perfect. In fact,
paingon man kita sa pagka-perfect kay mo bitaw nga doon natay doktrina about purgatory. Dili man nagama-gama ra una nato. Kay ang purgatory gikinahanglan gyud na nato ay ta mosulod sa langit. Kay sa pinadayag hisgot diha nga walay pasudlon dito nga bisan dunay gamayng mansa. So kung hiabtan tas kamatayon nga napotay mga mansa, adi kita angayan mo sa ka. Muna tungod sa gugma sa Ginoo mo nang naa ng purgatoryo. Di ba? Linisan sa ta para makasulod na ta, no? Sa gustong ihatag sa Ginoo nato ang kinabuhing dayon sa langit. Hinon separate topic na. Okay, kung doon naman ko yung nalimtan no, sa atong intro, okay, inani man Espiritas, wala yun ko kanabang common yun nga introduction. Tama na sa kumauna-hunaan. Okay, unang pasaylo akong doon ay malimtan, no? Okay, labi na yun diya sa inyo, sa akong pagpatimbaya ninyo tanan. Okay. O, dirita, no? Atong ipadayon tong taas ato man. Okay. Atong ipadayon tong akong gisaad ninyo, kining tema nato. Di nato ni dalion og human, ato ning i-marathon para masabtan ninyo pag-ayo, no? Okay, ngano nga nagkabahin-bahin ta tungod kay sa ako nang giingon, wala nato matuman ang protocol sa panaghiusa nga gitudlo sa Biblia. Akong balikon, kung mangutana mo, ay, mabasa ba sa Biblia Veritas ng pulong protocol? Okay, wala ko mag-ingon, no? Wala ko mag-ingon nga mabasa sulod sa Biblia ang pulong protocol. Pero kung atong sabton kanang pulunga, o kung gipadayag o gipasabot na sa Biblia, mo nang moingon kung nga naay protocol sulod sa Biblia. No, pare sa pagtuo na to nga usa ra Dios pero tulo ang persona. Gitawag na to nag Trinity. The word Trinity, balikon ko sa pag-ingon, dili mabasa sa Biblia. Di ba? Okay. Pero ang gipasabot ana, ang substance ana na sulod sa Biblia. Ang pagtuo nga usa ang Dios pero ana sa tulo ka persona. Mao po na, no? Di ta kabasa pulong, ako moingon na nga mabasa ng pulong protocol sa Biblia. Pero kung atong sabto ng Biblia, naagi protocol. Ato ning tawag ko protocol sa panaghiusa. Kinahanglan ay protocol yun. Bisan sa atong gobyerno. Iba na mga balaod. Dayon dili man ka diretso siguro makasulod makaadto diha na kay tuyo sa mayor na ay protocol diha, no? Napagali siguro hapitan nimo diha sa screen sa ka, no? Sundo nimo ng protocol diha ay ka makaistorya, makahinabi sa mayor. Sa Biblia, giunsa man pag-ugmad ni Kristo ang simbahan. Gamatod pa niya gani nganong nagtukod sa simbahan o iglesia kay gusto siya nga mausap. Wa mong ilaing paagi nga mausata di mag-organize siya. Usahon ta niya sa organisasyon nga iyang gitukod ang simbahan, ang iyang gingharian. Di ba? Ang iyang gingharian. Ug unya siya maoy king, siya maoy hari. Unya tanaw na to sa history god sa kingdom sa Dios, ang gingharian sa Dios nga gidumala og tao sama atong gingharian ni David. Oh, tanaw na to ang structure. Unsa man ang structure sa gingharian sa Dios? Ang gingharian matawag lang nga kana gingharian kung dunay hari. Diba? Sama ato nga si David. Na ay hari, diyon kanang hari, naghuna-huna na siya nga pananglit og wala ko or magdaot ba ko or any no ato ko sa laing lugar, then ang iyang katawhan mabiyaan nga walay mulid, way mo dumala. Okay, dili siya buot ana nga biyaan na niya nga walay mangulo. Mao na nga naa siya kanang gitawag og prime minister. Representative mo represent sa king kung wala niya ang king. Di ba? Ayuhan ko ninyo tuon. Muhatag ko ninyo example. Kanunay naman ako nang ibalik-balik yun. Sa trono sa gingharian sa Israel, nga diin si David ang usa sa nakalingkod, nakahupot aning katungdanan. Naatoy nakalingkod sa gingharian nga kato si King Hezekiah, Hari Hezekiah. During his time, sa iyang pagmando, doon na siya prime minister nga si Shebna.
Unya ang simbolo ana nga himuon kang prime minister kanang right hand sa hari. Ang simbolo ana tugyanan ka sa keys of the kingdom. Mga yawi sa gingharian sa langit. O na simbolo nga tugyanan ka sa keys of the kingdom. Na gitudlo naman na sa atong pagtuo nga kadtong gingharian muluksot ha kay suran ang gihimong premise. Okay. Now, ang gingharian ni David nga dunay hari, dunay prime minister nga kanang prime minister tunugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga kung basahon nato sa Isaias kapitulo 22 tudling 21 hangtod sa 22 kana ra ba nga posisyon, kana ra ba nga katungdanan tawgo na kana nga katungdanan o father, amahan nga sa kinat sila pa papa. So mao na diha nato na gikuha nga kita mga Katoliko wala ta masayo kung ano gitawag nato papa, father, ang katungdanan sa holder of the keys of the kingdom, ang nagpuput sa mga yawi sa gingharian. Di ba? Oo. So katong ako nang giingon ninyo ay mo kalibog pud ato naman ning na-discuss po siguro mabalik pa nato labi na kay na siguro pagkahibalo sa explanation ay mo ka-confuse ay pud mo kalibog atong bersikulo nga naingon si Kristo nga ayaw mo tawag og amahan diri sa yuta kay usa ra inyong amahan nga tuwa sa langit. Okay, dili to litrahon na to pagbasa, no? Contextually ang ako na lang idiretso pero naagi tay taas nga explanation ani, no? Ang gipasabot sa Ginoo ato kung basahon gyud mo ng Matthew 23 verse 1 up to 11, ang gipasabtan sa Ginoo ato ang subject matter nga gihisgutan ni Kristo dito kadtong wala niya kahimut nga kinaiya sa mga Hudiyo nga mga leader unta sa simbahan pero mapahitason. No? Wala makagusto si Kristo sa kinaiya nga gipakita sa mga religious leaders sa iyang panahon. Okay, mapahitason sila. Okay. Okay. Niingon si Jesus Christ munggali sa verse 11, iingon siya nga ang magpataas ipaubos. Ang magpaubos ipataas. Kung imo ng sabton ang gipasabot gyud ni Kristo dito nga dili siya gusto nga kanang katungdanan sa pagka-leader, katungdanan sa pagka-teacher. Okay. Kuha na himuon na to na nga diha ta magpataas. But pasabot nga kung mapahitason ka dili ka angayan anak nga katungdanan. So dili ka angayan tawgon og amahan. Mo na ang gimin ni Jesus Christ. Dili gyud kay supak yun siya nga dad-o na to na nga title. Nya kay kung supak pa siya nganong ang leader sa atong pamilya tawgon mo na tong amahan. Di ba? Ay kung ingna mga dili Katoliko ang ilang ginikanan ng tawgon na nila kuan sister, brother, no? Oh, dili sila mingog tay, nay, papa, mama. Okay. Mga dili Katoliko nasayod ta na nga pama na sila, mother, father po na ilitawag sa leader sa ilang pamilya. Oh, di ba? So mo na nga mubo lang atong pasabot ana nga ang ipasabot ni Kristo dili gyud ang paggamit ana nga title. Bisan gani ang mayor o gobernador pwede na to hinganlan og tawgon og kanang amahan sa probinsya, amahan sa syudad. Di ba? Pwede man na magamit basta leader. So mao na nga sa gingharian gud ni Kristo nga mao ning simbahan mao man ni ang fulfillment sa gingharian ni David. Kay katong gingharian ni David nawala naman to. Kay dili man to hingpit. Moabot ang gingharian nga naa ang kahingpitan nga lig-on. Niya ang mutukod gyud niini mangunay gyud ang Dios. Naa sa Daniel 2:44 ug natuman ni adtong naa diha present ang mga apostoles din naa si Pedro. Giingnan murag na game ka na ba? si Kristo atong higayon na. Ano man, ina siya pangutana. No, naa sa Mateo 16, no, na naghimo ni Kristo, murag siya nagpa-game ka na ba, no? Nga ang makatubag mo ay permiyuhan o kanang katungdanan nga labaw. Basahan ko niyo Mateo 16:3 siyang to 19. Basahan niyo na. Di ba niingon siya diha nga sumala sa mga tao. Kinsa man ako, kinsa kuno siya. Di ba? Ang uban moingon nga Nyor, ikaw si to, propeta, ang daghang kayong ipanghisgutan, then wa gyud nakakorek. Wa gyud nakakorek sa
nga sa iyang pangutana kinsa siya. Pero ang iyan nagyong mga tinun-an, iyan nagyong ipangutana, kamo bi ako mga tinun-an. Sa mga inyong tubag ani. Kinsa man ko? Kinsa may abtik ay ni tubag dito. Di ba? Si Simon, naghingan ni Kristo o Pedro. O kipa sa Aramay. Okay. Ikaw mao si kipa, di ba? Sa Juan 1:42, gihingan lang siya kipa sa Aramay. Okay, ibot pasabot bato. Okay, oh. Yeah. Pedro, Mateo 16:18. Bulahan ka, 17, sa 17, niyon siya, bulahan ka Simon, Pedro. Kay niabot kini nga kamatuoran, nadawat kini nimo nga kamatuoran mo nang nakahibalo ka, dili tungod sa imong kamayong laki. O dili tungod sa tao nga nay gatudlo nimo. Okay. Okay, nakabalo ka ana tungod kay gipadayagan ka sa akong amahan. But pasabot gihimo siyang una pilian siya sa Dios Amahan nga siya mo'y mahimong spokesman sa hustong tubag sa pangutana ni Kristo. Di ba? Dili tungod kay nagtuon og ayo si Pedro og mga library ambot na nabay library sa una no silang panahon wala pa no. Dili tungod sa kamayng laki ni Pedro nakatubag siya sa pangutana ni Kristo. Di ba? Oh, nakatubag siya giingnan siya ni Kristo dili ni tungod sa imong kamayng laki. Ako lang gi-paraphrase to para masabtan diretso. Dili ni tungod sa imong kamayng laki. Oh, okay. Nakatubag ka sa hustong tubag tungod kay gipili ka sa amahan. Gipili, bot masabot, gipili ka nga mahimong mo represent nako. Representative. Nganuhan, nganong nakasiguro man ko na, wala mo kung ingon ha. O kung ingon nga ni, ingon sa Kristo nga, tungod kay himuon ka na kong representative. Wala siya mo ingon, ana, litra por litra. Pero kung atong sabton, mo yun na iyang gipasabot. No, kanang gitawag by implication. Nga naman, kaysa 19, basahan na ninyo ng 19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson og luagan diri sa yuta, gapuson og luagan usab sa langit. Sa atong hukumon nga hubad, Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot. Kinsa man ang gahom? Gahom na sa Dios. Mga igsuon, di ba? Kanang mudili og mutugot, mo gama og balaod, mo patuman og mo balaod o mo luag. Kinsa man ang gahom? Gahom na sa Dios. Iyang gitugyan, iyang gipiyal ngadto ni Pedro timandi na ang ubang mga apostoles. Why only Peter? Nganong si Pedro naman iyang giingnan ana? Mao na nga ako lisod kay nako supakon ang interpretation, Roman Catholic interpretation. Ako giyong klaruhon. Gipasabot ni Kristo diha no sa Roman Catholic interpretation nga si Pedro maoy gipili ni Kristo nga mo represent sa iyang authority as a leader, a universal pastor. Yeah. Nga ato nang gitawag og pope. Papa ra naghapon na. Okay. Asa itong bersikulo ha mabasa nga kanang tugyanan sa keys of the kingdom tawagon og Father sa Isaiah 22. 20 hangtod 21. Hinoon katong higayon na ang gi-example nato mahitungod to sa katong ang hari niya tong panahon na si King Hezekiah diin ang iyang prime minister si Shebna. Nya si Shebna wicked leader. Mo gani mo ni pamatuod po nato nga example nga dili na ikatingala kung dunay mga santo papa nga dili maayo kay bisan pa gali sa daang tugon na yung mga leader na yung mga prime minister nga dili gid maayo og panig-ingnan, di ba? Nya hinuon niya atong higayuna giilisan si Shebna, Prime Minister Shebna, giilisan siya ni Eliakim, no? Di ba giingin niya siya nga kuhaon ang authority ang Yahweh nga kanimo Shebna og itugyan na ni ihatag na ni Eliakim o Eliakim. So mura gipalagpot sa trono si Shebna ni atong higayuna, giilisan siya ni Eliakim. Si Eliakim na po'y gahupot sa Yahweh. Then giingon diha nga tawagon kanang imong katungdanan og Father, Amahan. So mo na nga dili mo lisod ninyo supakon kung ayuhon ninyo tuon ng Biblia. Lisod ninyo supakon ang gitudlo sa Katoliko nga kanang katungdanan ni Pedro leader o papa. Unya aron to distinguish sa kalainan naglain ta og term para ra gyud anak nga pagkapapa kanang pope. Ang pope father ra gyapon na pero atong gipalahi to mean to kana ba to sana parang dili na ta ba malibog ba kinsa mang papaha
Pag ingon galig Pope, wa na lain na Bishop of Rome. Representative of Jesus Christ. Mao na. Nya mingon sila nga gisugo demos Ginoo ana nga hinganlan na og Pope. Okay, wala. Pero ang authority sa simbahan, pwede makahimo ana. Na kay kung moingon mo nga asa mabasa litra por litra nga hinganlan og Pope ng katungdanan ni Pedro na walay litra por litra, wa pud magtudlo ang Katoliko nga mabasa na litra por litra. So kung ingon ana atong argumento kung wala ta sugua litra por litra dili na natutuan na kita tanan wa agay nakasubay na to. Kaya nga naman mahatag ko niyong example. Asa mabasa sa Biblia nga gaingon ang Dios nga kanang Hebrew nga pulong sa God gadi ba sa Hebrew word anang God Elohim, then gi-translate sa Greek og Theos. Asa mabasa nga nag-ingon ang Dios nga i-translate sa English o God. Di ba? Hindi mo na mabasa na to niya. Nagamit man ta nga term, English, God. Di ba? Halos kita tanan nagamit anang term nga God. Referring sa creator sa kalibutan. Di ba? Oh. Pero asa man na mabasa nga ang Diyos nag-ingon, i-translate ninyo ng Elohim sa Hebrew o Theo sa Greek, i-translate na sa English, God. Wala. Di ba? Oh, so ayan yung ingna na yun, sayop ng Katoliko kung ugama mi mag-imbento mig termino nga po to mean Bishop of Rome, successor of Saint Peter. Niya, ang uban si Herbert Armstrong na ako'y nabasa sa iyang katong dito mo balhin ako ang relihiyon na sa una sa katong wa pa ko kasabot sa Katoliko. Hapit ko ng kanang galing ang magazine Plain Truth kay naka-eskwela ko na og kanang correspondence course nga din dako kay kugrado at okay kugrado. Hapit ko mabalhin sa una og relihiyon dili Katoliko kanang kang Herbert Armstrong, no? Ako kay kugrado. Pula agi nanagalit to mensahe ato pwede ba ko kuno mo study sa ilang ministerial pero wala lang ko modayon ato kay nakakita naman po ko kanang murag dili di ko kaangay pod nga teaching. So, ako madayon na ito. Pero hapit yun ko. Oh. Si Herbert Armstrong, mumutuo siya primacy of St. Peter. O nga, sa tanang mga apostoles, si Pedro mo'y labaw o katungdanan. Tuo si Herbert Armstrong na primacy of St. Peter. Pero dili lang siya mutuo nga na ay successor sa dihang nabakante ang katungdanan ni Pedro. Ano bang dunay mo puli? Diha po siya nasayop. Gano man. Kay nasa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakante dunay mo puli. Pero sa anang katungdanan sa atong presidente, mabakante na, doon ay mupuli ano eh. Di ba? Kaya na, wala na ko yung igong panahon. Kaya anang executive minister sa Iglesia ni Cristo, kung mabakante, pulihan na sa mga anak. Di ba? Wala na ko igong panahon. No? Ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, hangtod sa sunod. Igayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.